sa ka. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan niining handumanan sa usa ka awit. Og ingon man sa mga artista nga makahatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Chan Chan. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Sanay di na lang. RMN Drama presents Handumanan sa ka awit. Ano ba daw sa iyong kaagi karon? Mo kining sa kababaeng taga sitio Mabuhay Barangay Buangon, Bukidnon. Ang atong matatampo nagdasangan nga Chen Chen. Day, ila-ila mo sa kong amigo, si Jovan. Van, ang gwapa na kong amiga, si Chen Chen. Hi, Chen. Hello? May ganot ha? Oba? Chen Chen, Ma? unsa man wa kay gibuhat diha? Wa raman, ma. Nagkalingaw na ko diri sa akong cellphone. Nga naman, ma? Ay, kay pangumpra dito, be, kay sakit maning tuhod na ko, uy. Sige, ma. Ako li pangumpra. Ilis na lang di ako unsay mo ipapalit na ako. Ay, katakan ba yung ipakumpra din ni mama na ako eh. Bugat-bugat gud nila. Hi, Chen. Oy, Jovan, ikaw maguday na. Kadaghan ko na namang ipangumpra. Ay, lagi, oy. Si mama ay daghang kigipapalit. Ako lang ihatad sa inyo, be. Ay, ayaw na lang, oy. Sige na. Kay daghan ganing dadunon mo. Pila ng guban, be. Sige na lang, oy. Salamat, Jovan, ha, sa imong pagkatad na ako. Mubalik niya ko din sa inyo, ha? Nga naman. Mamisita ko nimo. Bahala ka. Unsa, ma? Nay naghuwat na ako sa gawas? Oh, ganiha pa na, anak. Isa may naghuwat na ako, ma. Ikaw din ni Jovan? Ako yung tao ni Chen. Nganong niaman ka? Ningon di ako nimo, ha? Nga mubalik ko din kay mamisita ko nimo. Jovan. Bahala na og makaingon ka nga presko kay ko. Ang importante nga mahibaw ka nga love ka. I love you, Chen. Jovan. May chance ka ko nimo, Chen. Onya, konsagtonti ka. Dili ko na mo pasakitan. Dili eh. Basig imo lang kong pahilakon. Di na may tabot, Chen. Kay love ta kay ka. Basta baya ha. O lagi. Oo niya, usaman, uyab na ta. Jovan. Ako na kang gisugot. Salamat kay Chen. Salamat kayo nga wako nang panto sa dugay. Salamat yung kayo. Mao ba? Uyab na din mo ni Jovan, day? O, day. Ako na lang siyang gisugot, oy, kay ako masay nakita nga seryoso siya na ako. Okay ra na, day, uy. Kaysa akong tanaw, buutan naman sa das Jovan. Good luck sa inyong relasyon, day. Dali aras panahon sa. Walang hibaw nga. Usa na dahil takatuig nga itong relasyon. Maog yun. Mura lang ubuha. Jen, ay mayo kung magminyo na lang ta. Ha? Minyo? Oo, Jen. Gusto na kong magminyo na lang ta. Ikaw. Agad ra ko nimo. Sa sunod buwan, ato nang hikayo ng atong papilis para sa atong kasal. Ay, nga sa ato pa di ay makakauna di kog lechon ini kay migminyo naman ka mo.
Aw, anak gina, day. Sige, day. Ing na lang unya ko kung kanos agad mo magpakasal ha, kay mutabang ko og andam sa inyong panginahanglan. Day Chen, kuyog ta na. Asa man? Na may kalingawan sa Pikas Barangay. Manglaag ta kay na. Kung maminyo na unya ka, di na ka makalaag. Sakto, gid ka, day. Kadiyat ha, akong tawagan si Jovan, basin ganahan siya makuyog na to. Sige, day. Tawagi sa... Jen, nanawag lagi ka. Asa ka? Di ako sabay. Nga naman. Manuroy unta to ba? Sa sunod na lang, Jen. Kay kapoy ko eh. Sige, Van. Unya, kita na lang manuroy ini. Kita na lang, good. Unsaon, gikapoy man si Jovan. Nahala, sige. Tana. Day, magpahimus, gud kag laag. Kay kung maminyo na unya ka, di nagyog ka makalaag. Mabitoy kasi gana na ako madunggan, day. Basta maminyo na ko, no. Focus na lang giko na sa pamilya. Oh, kadit sa day. Nga naman, day. Di ba si Jovan man ang naglingkod nga may kaubang babae? Hala. Siya tuod na. Ingon siya na siya sa bay. Ngano niya man siya dinis sa laing barangay ug may kauban pag yung laing babae. Jovan! Oh, Chen, niya ka? Ingon ka na sa inyo. Nilaag man lagi ka. O kisa ni babae nga imong kauban? Kukuan kining... Iya kong uyab, miss. Ngano di ay? Salbahis ka, Jovan! Uyab tao niya na uyab ka sa lain! Salbahis ka! Dili ka kasaligan! Chen! Ayop ka! Buhi ko! Ayoko guniti! Chen, paminawan ako. Pasabtong ka. Wala ko'y angay pang paminaw ni mo. Chen, pasailuan ko. Di na ko tuyo nga pasakitan ka. Kasi dili tuyo, ha? O sabi ni gibuhat ni mo na ako, ha? Nagplano na tayo magpakasalo niya mo ni mo gibuhat na ako. Di ba ko seryoso itong bayana, God? Gibidoang nga ito na kong panguyab. Misugot man sad. Pasailuan lang, God. Dili natin ka papasaylo siya mo gibuhat na ako, Jovan. Chen. Ayun, napakita na ko, ha? Kay makigbuwag na ko ni mo. Kumusta naman ka, day? Okay na ko gamay, day. Mayo hinoon. Abi ni mo, wag ko magtahom. Nga makahimo pag binuang si Giovanni mo. Dili lang ta makiskot niya, day. Kaya ako na siyang gikalimtan. Day, ani na lang ay. Kuyog tarong gabi eh. Asa man ta? Na may kalingawan ron sa Pikas Barangay. Musuroy ta dito aron malingaw ka. Sige, day. Day, Chen, nabay gusto makikilaila ni mo. Kinsa man? Kanang lalaki sa atbang ay. Niduol na siya nako. Unya, nihangyo siya nga makikilaila ni mo. Na, pasag di na, day, uy. Wala ko'y gana ng mga lalaki. Hi. Oh, halatay. Ni asya pa ingon nato. Pwede ko makikilala ni mo? Ako? Oh, miss. Ako dahil si Jopel. Chen. I love you, Chen. Jopel. Muna'y tinuod, Chen. Sa una ko palang pagkakita ni mo, ganahan na ko ni mo. Hinaot ang nga, di ko ni mo pakyason. Pasensya na ka pala. Pero dili pa ko ganahan mo sod og relasyon. Kay bago pa ko nasakitan ko. Okay ra, Chen. Huwag mo ko magdali. Pagkapaabot ako kung kanas ako maluoy na ko. Jopel, tanawi. Kuya. Ila-ila din mo sa kong amiga, si Chen. Jovan? Uy, kailan mo sa kong amiga, kuya? Imong igsuon si Jovan? Kuan... Jopel, siya nga kong ex. Ang lalaki nga nagpasakit na ako. Ang lalaki nga baka ko na. Ug
og dili makamaong mutuman og saad. Jupel, may mo ba? Atagi sa migigayon. Si Chinchin nga magkasulti. Sige, kuya. Unsa pa imong tuyo nako? Nanguyap sa Jupel mo. Oh, Hangtod karon mahal pati ka, Chin. wala ko'y gugma pa nimo, Jovan. Kalagot ang akong gibati nimo karon. Pasiluan lang ko. Dili di ka mapasaylo sa imong gibuhat nako. Og aron makabawas ko nimo. Sugto na ako si Jopel. Chinchin. Dili gid maayo nga magbinuang kasi imong isig ka tawo. Kay mo abot ra gid ay ang gaba. Sama sa gibuhat ni Jovan nako. Og aron makabawas ko ni Jovan, akong kidawat ang gugma ni Jopel. Dinhin na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagaling akong tampo. More power sa RMN. Mao ka mga higalang kaagay ni Chen kateka sityo Mabuhay Barangay Buangon, Bukidnon. Uban sa awit ngayang kipangayo. Awit ka naguluhan. Sana'y di nalang. Sana'y di Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Elin Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Tagwalan ko ninyo sa pangan nga Robert, 33 anyos. Minyo og may usa ka anak. Taga Gihulngan City, Negros Oriental. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gipamati. Murag na-depress na gid ko ini. Aron inyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Unsa kuno stoniyang ma? Gi-dialysis na ko nooy, Robert. Uy, kuyawa gud. Kuyaw yun. Di man ka, dako na kuno sila o gasto. O gasol kuno kaayo ang magsigig pa dialysis kuno ay. Oo. Nakadungog sab ko ana. Ay. Kulbaan sa inong kukapilaan na da. Oh, nganong kulbaan man ka? Nga si Tunying man ang nasakit? Ituka na masabgo ng akong UTI ma. Ang saingan! Uy, ala, di man na Robert. Kay lisod ang magkasakit karon. Ilabi na sa imong sitwasyon nga naminyo ka na ug may anak na nga nagdepende sa imong paningkamot. Na, kinsa na malang unyay mubuhi nila kung masakit ka. Gusto gid ka ma. Pag sigig inom og tubig do, kay basig maunsa ka. Asa ka, Robert? Nagsulob kang good ang rubber shoes ni mo nga buntag sa'yo pa man. Ug nag-shorts ka lang. Mag-jogging ko day. Ha? Kahuna-huna oroy ka, anak, no? Kay gusto man kong healthy. Dili ko gusto masakit. Mabagunay tambal si UTI, uy. Apil na. Kay mabitaw nga nasakit ko kay dili ko physically fit. Medyo may dako-dako na sa mao nga mag-diet ko, mag-exercise ko. Oh, ikaw? Mamakat na makaayaw ni mo. May lain pa bagod. Bisan asa nga mga online post. Mao gina atong mabasa. Ang mag-diet o mag-exercise. Sige, lakaw na, uy. Kay mohayag na unya. Mutrabaho pa biya ka. Uy, pre, indutan na ko na tuglawas karon. Buyag pre ha. Ako may ganang gihaguan. No pain, no gain baliya. Dalian naman gamay sa. Ikawas nga nag-diet ko, nag-exercise masan ko. Sige sab ko inom og tubig aron gid nga ma-plus out ang atong mga toxin sa lawas. Pero ayaw lang palabihan na, bay. Kang lawas sa husto na na. Kay basing miyag. May side effects na ba? Speaking of side effects bay. Kanarang murag kabuhion ko. Natiaw mo na. May side effects lagi na. Labi nag ka ng imong pasubrahan. Baya ini eh.
Isang usawa na ko paningkamot ka makatuog ko. Di bagi ko makatuog. Mao na kani ang giingon ni Bay Donald na ko. Mayong pagbuminaw Na side effects sa akong pag-diet o exercise. May kadlo ko nga masakit. Mao nga naning kamot unta ko og sige ginom og tubig, diet og exercise. Pero may mga gipamati na mahinoon ko. Pirmi kong kabuhion. Og dili ko katarong sa pagkatuog. Usahay, makatuog ra ko og tulong ngadto sa 4 ka oras. Ug kung makamata ko, maglisod ako sa pagkatuog og balik. Mao to nga giagnin ako sa kong asawa nga magpa-check up og doktor. Ug unya, patay kwarta uy. Naibaw kung dili na mo hinungdan, uy. Hadlok lang ka magpa-check up og doktor. Buang nga sa bitaw eh. Mao gani unta to nga nag-diet ko, ug nag-exercise ko, aron hindi ko masakit. Sakit na may noong ko. Mientras ka ng pagkatuog pa lang ang problema nimo, ato nang daliun og patanaw sa doktor. Ang kwarta lagi. Ay anha lang gutas government hospital, good. Wala man ay bayad ang pagpa-check up diha. Tambal lang unya itong paliton. Ay, sige. May tambal kong iresita nimo aron mamaayo ang pagkatuog. Unsa man na, Dok? Kay among paliton. Dong, murag pila na lang kaadlaw sukad kang nagtumar sa sleeping tablet. Murag maay na kay imong katuog daw. Taluin sa Ginoo. Pero nahadlo ko ini day. Nga basin ma-dependent ko ini. Kay gisuwayan ako nga di mo tumar ba? Di pa sa ko makatuog. Unsa? Day. Niyan ako, day. Dugay lagi kang nauli ron. Nahapit ko private doctor eh. Nagpiresita ko og laing tambal para makatuog ko. Ha? Di na ko atong una na akong tambal. Nga, og dili ko makatumar, dili siya ko makatuog. Unsa nang sa ng tambala? Giresitahan ko og laing tambal sa usa ka private doctor. Apan, wa ni mo epekto nako. Dili gihapon ko makatuog. Makatuog unta ko atong una na akong tambal. Pero, o di na sa ko makatumar, di ba sa ko makatuog. Ang ako mga pangutana, mao kini mo sunod. Unang pangutana. Tungod kay may UTI ko, nag-healthy living na unta ko. Magsige og inom og tubig, og nag-diet ko, ganyan nag-exercise. Apan, kabuhion ko, og di na mahinom ko makatuog. Gano'n makato? Ikaduhang pangutana. Mga tulong ato sa 4 ka oras lang ang akong tuog. Kay ug makamata ko, maglisod ako sa pagbalik og katuog. Unsa man ni akong gibati? Anxiety ni siya o depression? Ikatulo pangutana. Ang unang doktor nga akong giduol, girisitahan ko og tambal. Aron nga makatuog ko. Makatuog naman tuod ko pero ug di ko makatungmar, di sa ko makatuog. Di ba ni maka-addict o ma-dependent hinoon ko nining tambala? Ikaw pa to katapusan. Miduol sa ko private doktor o girisitahan ko niya og laing tambal. Pero wa may epekto nako. May lain na bang tambal nga makaayo nako? O bisan food supplement lang unta to? Unsa masab? Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Robert. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa itong programa, kini nga akong suliran. Ano sa bako, si Dr. Rene Obra magtiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa iyong mga medical problems, psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account
kini ang akong suliran. Official writer's page o driba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayad sa Sugbo. Ang ato makutlo nga pagtulunan kanang adlaw mo kani nga holding on to anger only deepens the wound. Kinahanglan pakita ka suko. Nagkahuman wa na. Kay kung pugong-pugong ka, puno mabutoy mong dughan. So pakita normal na sa ato masuko taog nangangay kasukan. Pero ay lang pug panukmag or pamusil og tao diha na. Suko lang ka. Pakita suko ka. Wa may tao tayo di masuko og diyan the belt na pod, no? Og gina. Normal na masuko. Okay, ang ato magtatampong na lawa si Robert, 33 years old, taga Ginhulngan City. Si taga-ilan ni Binji Tangian, no? Maminyo ni siya, na usa ka anak, taga Ginhulngan City, Negros Oriental. Musta naman dahil mga taga Negros Oriental, no? Bagulang ko diya sa Dumaguete City, no? Di ako ituyo. Okay. Unang pangutana, may mga taga Negros kong kaila. Musta naman dahil si Nicar, Navarro, Basiluti ba to? O mga taga Bual-Bual. Musta naman si Ma'am Blissy Kamumot diha sa Barili, na? O mga taga Milanilla, Negros Oriental Broadcast Association member si Anthony Magunsay nga kaila ni kanhi Cebu City Councilor Eric Espina. Gichat ko ni Councilor Eric Espina na ko sadak igreet ragon ni si Anthony Magunsay, no? Nga taga Negros Oriental Broadcasting Association member, no? Si kisa pa maning uban akong mga kaila, na? Si Miles Gonzales, Givins ug Jalaika, mga mata pamilya dia sa Danau, mga paradyang pamilya dia sa Compostela, mga taga Lipata Milanilla, no? Usahay ra ba niya ako ra ba ni silang magkul ang atensyon kay dugay kay tama si si Gingging Salimbat, Rosalim Ulan-Ulan, Maricar Makapas, Chauhang, Nisa Munsur, manaot nga mga baraga pamilya sa Lawaan Uno Talisay City, no? Musta naman mga taga NA Shooting Range da sa Garing Konsolasyon, gidugay na ko ka balik diha. Musta naman si Roxanne Mayol o si Remedio B. Mayol nga taga Argao, pirming maminaw ni si Remedio. Nikki Ninan Ariel Ralph Campo, musta naman ang kinabuhi, no? So going back to our sender, si Robert Punto Medical. Unang pangutana ni Robert nga taga Ginhulngan City. Tungod kay may UTI ko, mag-healthy living na unta ko. Magsige ko ginom og tubig, nag-diet og exercise ko. Apan kabuhion og di naman noon ko katulog. Ngano man ni? Daghang rason nganong dili ta makatulog, maghasol sa tungunahuna, uncomfortable ka, yadapak na naamang ka kay UTI, you need to take antibiotic. Pindi sa bakterya nga na diha. So, may mga antibiotic nga makapatay ni mga bakterya, mga amoxicillin, azithromycin, sa pamanay mga antibiotic, doxycycline, basta kay mga silin. Di bitaw. Amoxicillin, azithromycin, doxycycline, adisan mga examples ng antibiotics nga makapatay aning mga kagaw sa urinary tract infection. Commonly marketed as Bactrim, kining mga sulfamethoxazole, no? Ano ang mga imnon, of course with the guidance sa imong attending doctor diha sa Ginhulngan. Kaya kung balikon, kini mo kung pag-inom og tambal, magdepende man as dosage. Manay 250 mg, 500 mg, magdepende po sa dosage frequency, no? 2 times a day ba, 3 times a day, and then for how long? So, ayaw pagtuo nga, minom ka karong antibiotic, nagkaugba, huwag tang na imong UTI. So, daghang rason, nganong dili mo ka makatulog, you might have some problem with your melatonin. So, kaduhang pangutana, mga 3 to 4 hours lang ang akong tulog.
kay og makamata ko, maglisod na kog balik og tulog. Unsa maning akong gibati, anxiety na ba ni o depression? Well, sa akong nibalan, kining definition sa good sleep is when you wake up the following morning, you feel refreshed. Now, na may mga tao, upat, di oras kang tulog, pero recharge kayo, napoy tag 9 hours, 10 hours, pero haggard looking gapon the following morning. So kung refresh ka, okay na rin mong 4 hours. Yung anak mo siya mong kinatugan sa unan, eskwela pa may medicine, hindagan kayong exam nag-ugma, buhi pa may hantod karon. So depende ra. I don't think so nga, yung anak lang yung kahangtod-hangtod. Maybe you have suffering from, possibly anxiety because you have urinary tract infection, no? Kung na-infection ta somewhere, anywhere in the body, apektuhan po ng imong metabolism, tanan, yung homeostatic functioning, no? Dili normal. Katulong pa ko tara, ang unang doktor nga akong giduol, giresitahan ko og tambal nga Ribotril, aron makatulog ko. Ribotril is clonazepam, 2 milligrams, no? O nakasagara, halos kada adlaw ko nagresita ani sa akong mga pasyente. Makatulog ra tuod ko, pero ug di ko mutumar, di man sad ko makatulog. Di na ba maka-addict ng dependent kaning tambala? O mao na, naabot kay psychological ug physical dependency. Wala nga akong i-advise sa akong mga pasyente nga gitagaan na kog clonazepam o Ribotril. As much possible, you take it only as needed. Ayaw gyud nga regular na gyud nga kada gabi kay ma-dependent ka. Psychological effect, tuo ka wag ka kainom, din nupo ka makatulog. But you need to take the antibiotics para matambalan ng imong UTI. Kapag katapos ang pangutanan, nidool na sa kong laing private doctor, bisitahan ko niya og sleep well. Pero wala man gyapon epekto nako. May laing kang tambal makao, daghang laing tambal, no? There is akong clinic sagaran akong resita. Okay, kayo na mga Ribotril, mga Clozapine, mga Ketiapin, mga ngan. Ang paborito gin ako kaning Zolpidem or Stelnox. Pwede na siya. Pwede siya kamo inom og kining makaparatulog lang, kining mga antihistaminic. Pwede ra siya na maka-induce mo nag-sleep. Milk. Inom ka og milk because ang milk na ay tryptophan nga one of the essential amino acid nga maka-induce og sleep. Ayaw inom og coffee kay damor kadi makatog kung coffee ang imong imnon. Okay? Kana sleep well okay naman pod. Pero if you cannot sleep good, you may take a lukewarm bath tapos you make your eyes tired by reading or watching TV. Panal lang pod nga mga abot yun ang time nga katulgo na ka. Bata pa man kay ka, Robert, 33 years old, no? Ano mo ko lang, abot na ka senior citizen nga edad, kay ubos man ang melatonin production, o na mo apektuhan ang imong pagkatulog. Pero ikaw, bata pa man ka. So, mauto ka kay kasugyot ni mo, you drink milk before going to bed. Do a light exercise every day. Para sa nga move sa imong mga muscles, ha? So, tinod na siya, maka-psychological dependent ng Ribotril or clonazepam. Alright, so now, takasabot ka sa mga speaker ni mo, o ganito sa Robert, no? Ganito sa libuan, millions yung naminaw sa itong programa, kining akong suliran. Ako si Dr. Rene Obra with Atty. Eileen Bathan. Thank you very much sa inyong tanan. So, from all of us, sa Radio Mindanao Network Production Center, radio mo, nationwide tatakaraman. Daghang salamat o maayong